Welcome to Simon's SARI-SARI Store 2.0. Unsa pa rin binsiano nang gabalik-balik manaman yung lista na ako. Napagi pang utang nga snowbear, pineapple juice, kondom, portal, coke. Praasa man ni oy. Si Algie nang utang kog Titan Gel, robust. Pero dilo nang utang pong pagpatindog. Ay, gusto ko din pampagahi. Yate, sa may mga choy. Na may lugaw, Choy? Buang. Wala may lugaw, choy. Palit na ko, Choy. Wala kay kabaligyan ng Jollibee og lugaw, choy. Buang ka nasa burok kag ani ang tindahan, choy. Bas hindi to sa pikas, choy. Sari-sari man kani, Choy. Nya walay lugaw, Choy. Dapat na ilugaw, Choy. Dili man na isinsya ng lugaw, choy. Wala akong kabaligyan na kayo, di man na pangitaon diri sa tindahan ako, choy. Buang. Nan, Choy. Dili si mabuhi imong customer ani, Choy. Kay wala man mo'y lugaw. COVID zaron, COVID. Dili lagi isinsya ng lugaw, choy. Di makakasabot. Mabuhi ta sa usa ka adlaw ug walay lugaw. Lugaw ra man gud ako ma-afford, Choy. Labi na karong COVID, Choy. Wa jud ta ikakwarta data tananan mga kinahanglan nato na eh. Buang di makakasabot, choy, oy. Wala di akong kinahanglan kang lugaw, choy. Pero ang essential man gud, choy, kaning Tanduay, Jamaica, Readers, Bernaber Strong, ug kaning mga chichirya, choy, mga pulutan, choy. Mao nang essential ang lugaw, choy. Unya, papalitan po ko nang ipanghingalan ni mo tanan hana, Choy. Matay, Choy, di jud ko out gabi na, Choy. Hubog ko. Watay mahimo diha, choy. Di ka na imong gipangita nga lugaw dili na essential, choy. Balik na ko sa dataw, basta mapangnak ka nga. Essential yun ang lugaw. Ani ana sa di mga palautang o pampapugong, pampatindog, pampagahi, oh. Usa naman po ato mga choy. Lain pa ato, choy. Papalit ako babulgam dira, choy, be. Babulgam ray mga choy. Sige. Mga pila man pud ka bok, choy. Ay, ayoro de, Choy. I changed my mind. Moro man de po na siya si X. Sa una ra sweet. Pero magkadugay, mapanas ra. Sabi mo ay ako lang. Sabi mo ay di. Uang mga choy, oy. Sige, gulgulan ng badje. Uy, gaingon naman sa rin naman ng shooting ta niya. Wala ko'y quality time niya. Buang ka, oy. Tarong magpalit, oy. Buang mo. Sige. Mupalit na naman ko bandage. Kadiha. Bandage? Pila ka pag choy? Ako ang Choy, kanang taman sa makaya na tapakan ng nasama na ko nga kasing-kasing. Sabihin mo lagi ako'y iyong mahal. Buang, magtinarong mo, choy. Ay, tigi gulguol mo dito, choy. Buntag sa'yo mo ning wala tay halin ani, choy. Ay, Choy! Naatod mo yung XO, Choy! Kana naman ako, Choy! XO! Iksoy mo, choy. Sige. Murag tarong-tarong mampu ka mo istorya, choy. Dira, choy. Pila ka ba kima, choy? Ay! Dili na naman, Choy! Kay kuan, makainomdom ko niya atong ipasakit sa ex ko. Tarong mo palit, choy. Oy, unsa mo palit mo, dili. Ako, Choy. Di ko magutulot, Choy. Di mo karita na, kaya wako'y uyab. Ay, kanyo, murag tarong, murag ikasinabot. Nagpila man ang kubra nyo na, Choy. Cobra? 15 na siya, choy. Kanang cook litro na nyo, Choy. Tagpila man na, Choy. Litro kok yung mga, choy. Tag 40 na siya, choy. Pero wala man kayo basyo, choy. Deposit this ra, choy. Na day deposit na, Choy. Kana kang 1.5 nyo, Choy. Tagpila man na, Choy. 1.5, choy. Kana siya, choy. Wala na siya deposit, choy. Plastic man na. 1 ra. Kaning tag 85 ra na siya, choy. Kana man ako ang kuan, Choy. Cream sticks, Choy. Usa ka buok. Cream stick. Unya daghan kang gihingalan. Cream stick o sa kabuok. Meron sa'yo, dawata rin, choy. Uy, kung sa mga kating kung kari.
Palit ako ka ng asen. Asen. Unya, dugangan ni mo P ug N para mapansin ka niya. Magkaklaro. Apil po ng magic sarap. Magic sarap. Para nimo ram marasap ang tunay na sarap. Sus, para pa ng mga discarded nyo haning tindahan ako. Ya, atis po naman yung apil po kitibol. Idibol. Di ka munda nga na. Basta nasunog ta kong kala. Ako sa mga ibanto sa yung nawang. Yate po. Yawis yate. Ay, sorry. Inuod ni. Dito ako. Ay, apil naman o Chris Nuber. Apil naman nakabuok. Apil ko gihap. Kaya bitaw tanang snowber, sir. Iipon. Sige. 94, 95, 96. 96 tanan, boss. Ah, sige, papalit na kong isa. Isa? Isa ra na imo, ha? Gati ka. Ay, sabihan. Bloopers. Yara, Joy, babuhit ako ay lugaw, Joy. Ay, never mind. Ay, never mind. Change my mind. Ay, sige, plan. Sige, bupalit na laman ko, banda. Minuang ko yung tao. Ha? Apil na dito. Yeah. Le? Wait, le. Dito ba yung jackpot? Kasi katawad ba, no? Matiing. Ha! Uy, ikaw mo pa rin galing doon. Ganon rin siya. Salamat. Sa mga mamarang! So, karapag shoutout na din sa YouTube. So, shoutout Shout out mi sa mga kalang. Mix Taylor, Pabilona, Ronald Bajo, Christian Erbe, Evangelista, Marias Vlog, Richay TV, Neil Donaire, Rihanna Gilal, Jenisa Mahinay, Nigel Salva, Mix TV. DJ Ronald Vlog Channel, Kent Adrian Abok, Glenn Maser o si Masterian Vlog TV din, Gian Binalok, Sky Lantern, Richie Kadayday, Robertson Kazar, DJ Sniper House TV, Richie TV, John Balanay, Rojen Vales, Ellen Negro, Irene Gairama, Ninyo Ansong, Asan James TV, Regina Guelal, Emilda Nolan, Ana Marie Albero, Ellen Mebual, Mare Gumales, NZB, Mongoloid Brothers, Gretchen Sanchez, Amino Link, Melanie A, Marias Vlog, Heaven Sky, Fuldes, John Paul, Dicatoria, Maya Kim, Dixon Vlog, Noel Timtem, Bigo Live and TikTok TV, Kiana, Kambal Vlog, Ken Tawag, Ulugan, sumana Irma, Rachel Abunasyon, Nidilene Sumaltra, apil pa na So, maroon dito tanang guys. So, salamat sa nag-comment o ay kalimat sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell o pag-follow sa mga official account sa Facebook o TikTok. So, ugrahan ka magpa-shoutout, comment ra below. #Mamarang. Siquijor TV, your greatest weapon against filth. Peace out!